Unya mga par, nakarma pagyud maayo si Vice Ganda kay ilabi na gyud sa mga OFW nga mga supporters ni Tatay Digong nga nakakita sa iyang concert, nakakita sa iyang video nga nagbugal-bugal siya ni Tatay Digong. Gustong ipa-cancel sa mga OFW. So mayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload ng mga video reaction. So karon mga par, atong balik-balikan si Vice Ganda, ang pagbugal-bugal ni Vice Ganda ni Tatay Digong nga naa sa Dahig, Netherlands. Kay nais ipapersona ng grata sa Davao City si Vice Ganda mga par. Sa may pasabota na mga par. Bawal nang muadto sa Davao City si Vice Ganda. Kay lagot maayo niya ang mga tao, kay naglagot maayo ni Vice Ganda ang mga taga Davaoenyo tungod sa iyang pagbugal-bugal ni Tatay Digong. Unya mga par, nakarma pagyud maayo si Vice Ganda kay ilabi na gyud sa mga OFW nga mga supporters ni Tatay Digong nga nakakita sa iyang concert, nakakita sa iyang video nga nagbugal-bugal siya ni Tatay Digong. Gustong ipa-cancel sa mga OFW ang branch ni Vice Ganda. Mo nang dali ra kayo ang gaba mga par. Dali ra kayo ang gaba nga niabot ni Vice Ganda. Kay tungod sa iyang pagbugal-bugal ni Tatay Digong, hasta ang iyang Facebook page nga naay followers nga 20 million, gi-unfollow siya sa iyang mga followers ug ang iyang Facebook page karon ay naa sa kuan na lang mga par, naa sa 19 million na lang. Kinana kalagot mga par ang mga tao ni Vice Ganda karon. Ultimo mga followers niya yan follow na siya mga par kay naglagot sa iyang ibuhat, naglagot sa iyang pagbugal-bugal ni Tatay Digong. Kunya ang iyang mga brands niya gusto pa gyud nga ipa-cancel sa mga OFW. Mao nang si Vice Ganda karon gibagyo og gaba, gigaba-gabaan karon ang bayot mga par. So sa katong mga diehard nga dumadapig ni Vice Ganda, pasensya kayo mga par nga makasulti ta og nang dili maayo ni Vice Ganda kay tungod raman sad sa iyang pagbugal-bugal ni Tatay Digong nga makasulti tag dili mao diha niya. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Unya palihog ko og subscribe para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction mga par.